Pangutana nila, nganong kinahanglan pa mang videohan kung mutabang. Sukad bata pa ko, malipay kaayo ko nga makakitag mga video sa mga tao nga mitabang. Siguro ang maong mga videos ay nakapa-inspire sa akua nga mutabang ngadto sa mga tao nga mas nagkinahanglan taliwala sa akong kapitos. Pangandoy namo nga mahimong tulay sa pagsulbad sa problema sa mga tao. Nasayod mi kung unsa ang bation sa magkinahanglan kag tabang apan walay mutabang. Gusto usab namo nga muhatag sa jutay kalipay sa mga tao sa matag komunidad nga amo nga matuan. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Muhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton, kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso, sa malawang nga mitabang ka nga moasinso ang Pilipinas.